kitang mga kuan guys, mga pobre nya mag-vlog ta wa tay sweldo. Nya napagani magyaw-yaw diha nga wa kuno ni share sa iyahang kuan sa tawag ani, wa kuno ni share sa iyahang vlog. Wa man kita mag-uol nga wa kita income man ang vlog. Wa kuno gamay lang kuno siya income kay wa kuno mo share kay ang halos-halos tanan nag-vlog. Ako diay nga wa man gani gyud share nya wa pagi ko kanang solid nga supporter mo ko mag-uol nga wa ko'y sweldo aning vlog-vlog. Am tay sweldo sa atong trabaho. Ang importante diha natay sweldo sa atong trabaho, bahalag gagmay tag sweldo. Ang importante diha dagko tag utang. Di ba? Oh. Ay mo sige kuan din ha. Yaw-yaw nang wa mo income sa inyong vlog, wa man gay kumukuan nga. Wa gyud ko income aning vlog. Importante natin sweldo sa trabaho. Bahalag kagmay tag sweldo sa atong trabaho, importante diha dagko tag utang. Di ba? Sa mo diha? Ha? Ana ra man na.